Karong panahon na daghan kayo in taon ang naigo sa demolition. Igmata nila sa buntag na naipaskin silahang pultahan ug ingnon sila nga muhawa na sud sa usa ka semana. O di ba dad-an din ha og mga kining gitawag og bulldozer aron ibuldos ang ilaha mga Pinoyanan. O di ba iatol nga gabii ang pagdemolish silahang panimay o makatila pagbukbok kini mga maigo sa demolition. Gumikan ani dunay mga balaod para sa maigo sa demolition. Akong klarohon ha, ma-apply kining balaora para sa mga nagpuyo sa mga gitawag og urban og urbanizable areas or kini mga yuta nga para sa socialized housing. Ubos sa Republic Act number 7279, unsa bay mga katungod sa mga naapektuhan sa demolition. Ingon ani, ang giingon sa atuang balaod. Kinsa man ni nga mga tawhana nga kinahanglang i-demolish ang ilahang panimay. Una, ubos sa Section 28, Paragraph A, kadtong nagpuyo sa mga risgo nga mga lugar. Akong balikon, kadtong mga nagpuyo sa mga risgo nga lugar, sama ng sapa, sama ng yuta nga peligro ng matumpag. Ikaduha, kadtong mga nagpuyo sa premises or anaa sa lugar sa mga government infrastructure projects. Ikatulo, kung doon nay court order o order sa korte nga sila i-demolish. Unsa may pamaagi para makatarunganon ang demolition? Una, kinahanglan dunay notisya o pahibaw ngadto sa maapektuhan sa demolition. Dili pwede nga disuhol naglangkat ang inyong atop kay kamo i-demolish. Doon na gyud saktong notisya, hatagan mo saktong panahon aron i-demolish mo or aron makapangandam daan sa dili pa i-demolish. Ikaduha, ubos mga kasama sa tuang balaod, adunay gitawag og adequate consultations. Konsultahon mo daan. Dili basta-basta nga gikan mo sa trabahuan. Pag uli ninyo, wa na, nahawa ng inyong balay. Kinahanglan ang kagamhanan mo coordinate ninyo nga i-demolish ra ba ng inyong balay? Kamo lang kahay voluntaryo o gubaan ni, aron na pa mo imada. Ikatulo, sa panahon nga dunay demolition, doon na gayoy mga representante sa atuang local government officials, mga representante sa barangay o mga representante sa syudad or sa lungsod. Diri sa atua na gitawag og Division for the Welfare of the Urban Poor, no? Division for the Welfare of the Urban Poor. Mao na ang departamento o division sa local government unit nga moatiman
mo coordinate sa maapektuhan sa demolition para doon ay assistance ba nga mahatag sa local government unit ngadto nila kung i-demolish na. Ikaapat, kinahanglan doon ay proper identification sa mga tao nga mao'y mohimo sa demolition. Dili pwede nga ang mga maapektuhan sa demolition dad-an din ha og mga tao nga nakabunit. Kinahanglan doon na gyoy klarong identity kada mga tawhana ug diin kana sila gikan. Kutom sa mahimo, labing maayo, naagid sila ID. Pag-identify nila nga sila di ay magitahasan sa pag-demolish. Kadaghan namang kayong mga higayon nga mga goons mo paadtos mga tao unya nakatap-tap ang naon. Di na pwede. Illegal ka na. Ubos makasama sa atuang balaod sa Republic Act number 7279. O ang ikalima, kinahanglan ang demolition ipatuman lamang sa office hours gikan sa Lunes ngadto sa adlawng Biyernes. Unsa maning office hours? Ang naanda nato diri alas 8 buntag ngadto sa alas 5 hapon. Dili pwede nga ang demolition alas 12 tuwang gabi or alas 3 sa kadlawon. Kinahanglan office hours. Wa po demolition og Sabado og Domingo. Lunes ra ngadto sa adlawng Biyernes. Og panalitan magngilad ang panahon. Dili ipatuman ang demolition. Ngano? Kaluoy taon sa mga tao, no? Panalitan bagyo, i-demolish pag ng ilang balay. Musamot kaluoy ka na mga tawhana. Kinahanglan maayo ang panahon sa dihang ipatuman ang demolition. Ikaunom, gidili ang paggamit og mga heavy equipment. Panalitan mga bakho o mga bulldozer aron maoy mukubkob sa panimay sa ato ang mga maapektuhan sa demolition. Gidili na. Ubos makasama sa balaod. Ako malikon, Republic Act number 7279, ang Urban Development and Housing Act of 1992. Ikapito nga angay timan-an, kinahanglan dunay proper uniforms. Magka-uniforme gayud ang mga membro sa Philippine National Police. Kini mga tuang kapulisan magka-uniforme. O uban pa mga law enforcement personnel nga mo bantay sa kalinaw panahon nga ipahigayon ang demolition. Ikawalo, ningon ang atuang balaod. Pananglitan o ang demolition kay dunay order gikas korte. Ningon ang balaod. Kinahanglan sud sa 45 kadlaw gikan nga nakadawat og notisya ang National Housing Authority ug ang local government agencies ug uban pa mga ahensya sa gobyerno, mahatagan sila og relocation site, piro, napanipiro. Og dili man yun gani, mahatagan og relocation site, kay wa pay available nga relocation site, hatagan sila og bayad. Financial assistance. Ang minimum 60 kaadlaw nga bayad bugti sa inadlaw nga minimum nga suhulan. Pananglitan ang minimum nga sweldo tag 600 sod sa 60 kaadlaw
pila may madawat in town sa pobreng maigo sa demolition. Makadawat siya og pila 36,000 pesos kana og way relocation. Pero og doon na gani relocation site, mas preparable gayon or gihatagan kini og igong gibug-aton sa atong balaod. Ug doon na relocation site, hatagin ninyo og relocation site kadtong maigo sa demolition. Og di man gani financial assistance labing minus 60 ka adlaw nga sweldohan equivalent sa minimum nga sweldo matag adlaw.